Kini ang mga dagkong balita sa Balitang Bisdak karong Martes. Province Run Hospital sa Sugbo gipaubos sa heightened alert. Mga mag-uuma sa mais ug humay, lakip na mga mananagat, makadawat og ayuda sa DA ug BFAR. Ug emergency room sa Lapu-Lapu City Hospital nawad-an og kuryente sulod sa 30 minutos. Ug mga pulis ug non-uniform personnel sa Mandawi City gipaubos sa laing matang sa pagbansay-bansay. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon, ako si Cecil Kibod Castro. Gipaubos sa heightened alert ang mga Cebu Provincial Hospital isip pagpangandam sa dautang epekto sa haze nga nasinati karon. Sa iranta ang detalye sa live report ni Alan Domingo. Alan? Sa kaning gihimo karon sa provincial government usa lang ni ka proactive measures aron ma-prepare ang mga 16 katambalanan nga run by the capital sa posible unyang mga pasyente nga maapektuhan kining nasinati karon nga pagtaas sa air quality index. Gipahugtan sa provincial government ang ilang monitoring sa mga taong posibleng malandig sa mga provincial managed hospital, ilabi na katong naa sa vulnerable group nga dali maigo sa respiratory illness nga posibleng mugna sa low air quality index. 24 oras ang himuong monitoring sa 16 ka mga capital run hospitals. Giklaro hinuon ni Dr. Elise Nicole Catalan, Piso Health Consultant, nga wala pa'y natala ang mga tambalanan nga adunay timailhan nga napiktuhan sa paghanggap sa daotang hangin. And what does heightened alert mean? So gikuan lang nato if naay mga patients nga moadto for respiratory symptoms kanang kuan jud siya consideration sa kaning haze kaning mga particles nato in the air. So nagbantay ta and so far wala man say report sa ato ang mga provincial district hospitals na mga patients with kanang severe respiratory illnesses. Buot lang makasiguro ang Cebu Provincial LGU nga maatiman dayon ang mga taong ugaling makaabot sa kalungsuran ang epekto sa hangin nga nasagulan og mga pollutants. Bitambag si Dr. Catalan sa mga taong adunay talandugon nga kahimtang sa panglawas nga siguraduhong proteksyonan ang kaugalingon sama sa pagsulob og face mask. For people with existing illnesses like asthma, mas huot sa ilaha. So that's why naatoy strong mandate for masking pud. Sa pikas bahin, gipahibaw sa Capital Health Consultant nga nagpadayon ang ilang hiring sa mga doktor diin moabot na sa 303 ka mga doktor ang na-hire sa Kapitolyo subay sa programa nga nagatutok sa kahimtang sa panglawas sa katawhan. Sa bisan og ni-improve gamay no ang air quality index karong adlaw gikan sa 177 kagahapon ni drop ni og 139 apan delikado gihapon kuno kini alang sa vulnerable group kadtong adunay mga balitian so tambag gihapon sa atong mga health expert nga kinahanglan nga mosulob gihapon tag proteksyon aron dili gyud maapektuhan nining nasinati nato karon nga kaning pagtaas sa air quality index. Daghang salamat, Alan Domingo. Good news alang sa mga mananagat ug mga nanginabuhi sa kamaisan, kahumayan ug katubhan. Kay makadawat gihapon kamo og ayuda gikan sa kagamhanan. Apan bad news sa mga nananom ug utanon kay dili sila maapil sa ayuda. Ani ang report ni Alan Domingo. Kini ang mga nangalata nga utanon daplin sa karsada sa Bukirang Barangay Paril sa Cebu City. Ang buhing saksi sa krisis nga nasinati sa mga high-value crops farmers. Nit matod pa ang namalit-bisan o giminusan na nila ang presyo sa ilang mga abot sa yuta. Gawas pa, apektado na usab sila sa tumang kainid sa panahon. Busa na ngayo sila og ayuda sa kagamhanan. Apan sa pagkakaron, wa pa sila maapil sa mga mag-uuma nga mahatagan og ayuda gikan sa kagamhanan. Hinoon, mahatagan lang kuno sila og libreng binhi gikan sa Department of Agriculture. Ang kadtong mga mag-uuma lang sa maisan, humayan, katubhan ug sa kadagatan ang naapil sa listahan. Ang subsidy nato diha it's more on seeds pa man, wala patay
wala patay fertilizer nga subsidy kinahanglan. Samtang gikinahanglang iapod-apod na sa Department of Agriculture o sa BIFAR ang ayuda ngadto sa mga sektor nga naapil isip beneficiary sa Cebu, Bohol ug lakip na niini ang Negros Oriental ug ang sa Siquijor. Sa mga fisherfolk, duha ka matang sa ayuda ang ipanghatag, ang fuel subsidy nga 3,000 pesos alang sa motorized boat ug 2,300 kapin ka pesos alang sa mga way motor nga bangka. Samtang alang sa mga mag-uuma og humay ug mais, makadawat usab sila og ayuda nga mokapin sa 2,300 pesos ang kada usa. Giklaro sa mga opisyal nga hashasan ang gidaghanon sa mga beneficiaries kay kinahanglan nga usa lang ka ayuda ang ilang makuha og dili mamahimong mangubra ang tanan. Qualifying element diha, sir, is they should be registered with the Fisher Folk Registration System and the boat are. Unlike sa fuel subsidy, ang tagaan lang nato og benefit diha sa fuel subsidy katulang motorized boat. But this time around for the cash assistance, also the non-motorized boat shall be receiving this cash assistance. Ready na gyud ta sa kuan, ready na gyud ta sa distribution proper. So hopefully nanay order ang central office, maka-resume ta within this week para mahabol pa nato within April 30 ang distribution yun. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Nangayo og 10 pesos nga aumento sa jeep de pasaheroan ang grupong Piston. Giruso nila ang ilang petisyon sa LTFRB alang sa 10 pesos nga permanent fare hike. Ang aumento gitumong aron makabawi sila sa gasto sa pagpatubil sa diesel. Kung mahitabo mang aprubahan sa LTFRB, gikan sa 13 pesos nga base fare, mamahimo na unyang 23 pesos ang minimum fare sa mga PUJ. Alang sa Piston, dili pa igo ang rollback sa presyo sa mga produktong petrolyo. Wala pa'y tubag ang LTFRB sa gipangayong fare hike sa grupong Piston. Nakapangutana ang apo sa usa sa mga pasyente sa emergency room sa Lapu-Lapu City Hospital kung may kaugalingon bang generator set ang ER. Kay matud niya, milanat og sobra sa 30 minutos una mibalik ang kuryente ni atong Sabado sa gabi. Niyang report ni Luan Mirundina. Ani og libuan ka mga comments ug shares ang post sa 29 anyos nga paralegal sa usa ka law firm sa Lapu-Lapu City diin iyang gipatik ang iyang pangutana kun nganong why generator set ang emergency room sa Lapu-Lapu City Hospital. Matud niya, kini ang 12 nga hospital alang sa mga residente sa Dakbayan ug mahinungdanon nga adunay kuryente sa emergency room kon ER kay dinhi tabangon ang mga life-threatening conditions o mga emerhensiya. Matud ni Kay Gabutan, gida nila sa ER sa Lapu-Lapu City Hospital niadtong Sabado sa alas 10 sa gabi ang iyang lola ug kay ngit-ngit kaayo ang palibot tungod kay brownout, nagpakisusi una siya kung asa dapit ang ER. Dihangdad una-unta ang iyang lola sa triage, iyang gipangutana ang hospital staff kung aduna by genset ang ER. I can attest and I've been there and it's more than 30 minutes sa iyang giingon nga 5 minutes ni switch na nadayon. And then specifically ER ang wala generator. Kay nilanat na lang og 30 minutos ug wa pa gihapon nabalik ang kuryente, wa na nila giang-ang ug pakanaog ang iyang lola sa ilang sakyanan. Ilabi na kay nagpingit na kini sa kasakit sa iyang wang kamot. Nakadesisyon na lang sila nga dadon kini sa laing hospital. Dugang ni Kay, nakarelate usab siya sa mga comments sa iyang post mahitungod sa supply sa tambal ug sa availability sa mga espesyalista kay nakasinati usab sila ni ini dihang na-admit ni adto ang usa sa iyang mga kabanay. Tanan from diapers to even pain relievers. Kailangan nimo paliton sa gawas kay wala sila supply. Si Lapu-Lapu City Hospital Administrator Dr. Leonard Omnes nitataw nga adunay genset ang hospital. Iyang gipakita sa Balitang Bisdak News Team ang ilang genset nga matud niya makasupply og power sa tibok hospital kun adunay brownout. Apan atul sa brownout niadtong Sabado sa gabi, may nadungog ang ilang maintenance staff nga adunay nipaka busa gisusi una nila kini una gi-on ang genset. Gi-check niya kung nabagay problem or wala. Then before pa nila try na pod og balik og on. So dili gid to siya ingon nga dugay kaayo kay
It was less than 30 minutes. Gidugang ni Dr. Omnes nga samtang way kaugalingong genset sa emergency room, adunay mga battery ang mga machine sa ER, busa muanda ra gihapon kini bisan kun brown out. How would I clarify na oxygen tank doesn't actually need any kanang kurente to be functional. So, na may mga comments ko nga, kuan ba, na mga misinformed ba? Uban nga, pasyente nga, naglisod ginawa niya, na po ang suga, po ang kurente, nga oxygen. So, ang oxygen tank is naman regulator, din na siya powered by electricity. Gipakita usab sa hospital administrator ang ilang automatic transfer switch sa electrical room nga wa pa na fully operational kay anaa pa sa 94 ngadto sa 96% ang nahuman nga trabaho sa kontraktor sa Phase 4 sa hospital building. Busa manual una ang ilang pag-on sa genset ug dili pa automatic switch. Gitubag usab ni Dr. Omnes ang issue kabahin sa supply sa tambal ug sa availability sa mga espesyalista. Naam gid supply pero naam gid times nga mahurot kay ang number of cases mag-vary man in every day man sad in every month lahi man gud na og peak season sa mga diseases. Kung duha ra sila kabuok ana nga specific field so dili gid nila ma-cover ang 1 week. Nya napagi-usahay nga ilang straight ton ang ilahang duty kay magdepende sa load of patients pod. And then also mo consider man pud ta sa mga conference. Gipasabot ni Kay nga wa siya namulitika kay wa man siya gipaluyuhan nga politiko. Apan advocate siya alang sa good governance ug youth vote. Si Congressman Junard Ahong Chan ni comment sa post ni Kay ug niingon nga purely fake news ang maong post ug purely political smear campaign kini. Gidasig usab niya si Kay nga dili ipa-delete ang iyang post. Ang reply rapod na ko ni Kongkong, if he is really for Apunganon, might as well naka-comment siya nako og fake news or unsa. Mas maayo iyang basahon ang mga yango sa mga Apunganon niya. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisda. Epektibo na karong adlaw ang kapin sa 24 pesos ug 94 sentimos ang pagmino sa presyo sa matag litro sa diesel, sa Shell, sea oil ug petrol. Muubos usab sa 3 pesos ug 41 sentimos ang matag litro sa gasolina. Samtang 2 pesos matag litro usab ang pagmino sa kerosene. Samtang ang Phoenix muubos og 24 pesos ug 95 sentimos ang matag litro sa diesel. 3 pesos ug 40 sentimos usab ang pagmino sa matag litro sa gasolina. Subay sa rollback, gibana-bana nga mo presyo na sa 80 pesos hangtod na sa kapin 111 pesos ang matag litro sa diesel sa Metro Manila. Anausab sa 72 hangtod sa 104 pesos usab ang estimated retail pump price sa matag litro sa gasolina. Matod sa Department of Energy, gikontrolar na sa kagamhanan ang presyo karon sa petrolyo. Ubos sa Executive Order 110, nagdeklarar ang presidente og National Energy Emergency ug gikinahanglang musunod ang mga oil company sa gikatakdang presyo sa kagamhanan matag litro. Ang mga oil company nga magdumili pagsunod niini, mamahimong maisyuhan og show cause order. Sugda na karong Hunyo 8 ang 3-term school calendar alang sa basic education matod sa Department of Education. Ipahigayon ang mga unang kalihukan sa Term 1 sugod sa Hunyo 8 hangtod Hunyo 11. Sa pagka-Hunyo 15, sugda na ang regular nga klase nga mulungtad hangtod sa Setyembre 15. Samtang sugod sa Setyembre 16 hangtod sa Disyembre 18 usab ang Term 2. Sa Enero usab magsugod ang Term 3 nga mulungtad hangtod sa Abril 8 sa 2027. Nga mausab ang end of the school year matod sa DepEd. Mamihim usab nga mopatuman og 3-term school year ang mga private school. Apan sa kondisyon nga musunod ang mga private school sa required number of school days nga gilatid sa balaod. Ug dili usab moubos sa 200 apan dili mulapas sa 220 ang school days. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Giapuran sa City Toda ang mga traffic enforcer nga anaa sa kadalanan ug giawhag nga magsulob og face mask kay prone sila nga makahanggap sa hangin nga dili na luwas tungod sa unhealthy air quality sa Metro Cebu.
Ano ang report ni Femery Dumabo? Karong adlaw, nabantayan nga halos na mga traffic enforcer nga makita sa kadalanan sa Talisay City. Gasulob og face mask, samtang ang uban gabunit. Kini matud pa mao'y rekomendasyon ni Talisay City Health Officer Dr. Ray Cesar Bautista. Samtang pipila ka mga kawani sa Talisay City Hall, gasulob na usab og face mask bisan anaa sa sud sa buhatan. Subay kini sa gipaybaw sa EMB7 sa nasinating unhealthy air quality sa Metro Cebu. Sa Talisay City Hall compound, makita ang usa sa tulo ka real-time continuous ambient air quality monitoring system alang sa Metro Cebu o ekipo kini sa EMB7 nga maoy musukod sa air quality sa Metro Cebu. Sa karong adlaw, mius-us man ang air quality index gikan sa 177 gahapon ngadto na sa 139 karong adlaw. Gipasabot sa EMB7 nga makonsiderar gihapon kini nga unhealthy alang sa mga sensitive group. If di na to likayan o di ta ma-aware, can eventually end up sa atong mga baga na mga pre-existing may mga problema like ang atong mga hubakon. Mga hubakon na to sa makita gani kanang mga dagko, sensitive yung mga gani na sila. Nya kaning atong mga senior citizen, ang atong mga mga gagmayng bata. Mo nang Talisay City ang mugawas. Nadiri dapit sa muang nursery. So, mo nang ni-issue gikog statement para mahibaw ang tao that is the air for Metro Cebu. Ni-request na lang si Doc Bao na ang traffic enforcers whether inunani ang sitwasyon karon or sa una pa, angay lang yun na magmas sila. Kay daghan mang abog. Gawa sa face mask, gihatagan usab og mga vitamins ang mga traffic enforcer og panahon sa mga oras nga init ang panahon, giawhag silang mupasilong. Once nga doon na sila gipamati silang lawas, mo pahibaw man din sa C4 diri sa atong opisina nga doon na sila gipamati, so amo dayon silang papahawayon. Magpa-check up ta permi get na libre ta ma'am, naatay ongoing yakap program sa PhilHealth nga you can get pre-consultation, pre-medications if needed, and pre-laboratories dito sa atong mga RHUs. Samtang gihangyo ni Konsehal Danny Caballero ang Talisay CDRRMO ug Talisay City Fire nga motabang sa pagpasabot sa mga Talisaynon sa kamahinungdanon sa pagsulob og face mask kun anaa kini sila sa gawa sa ilang mga panimay. Especially katong mga tawo nga wa paghibaw unsay problema nga niabot nato karon, unya hinuon dili ni siya kabalakan but mas maayo yung managang tanaan kaysa maigo na ta. Oba ni Godfrey Relien, Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Nakabsan gayud sa kinabuhi ang usa ka grade 7 student nga babay nga taga Seaside Pusok, Lapu-Lapu City. Kinsa nadangat sa ospital human gikatahong nalumos. Base sa report sa Regional Maritime Unit 7, nakadawat sila og report kabahin sa usa ka batang babay nga na-missing human malumos samtang naligo sa dagat. Daling gipahigayon ang search and rescue operation kauban ang mga personnel sa Lapu-Lapu City DRRMO ug Cebu Coast Guard. Apan wala na nila makiti ang bata. Napalgan sa usa ka mananagat ang namising nga bata sa kadagatan Ilawom sa Marcelo Fernan Bridge nga wala nay panimuot. Daling gida ang bata sa ospital apan nakabsan gayud kini sa kinabuhi ug acute respiratory failure type 1 secondary to drowning ang cause of death sa bata. Subay niini gipadapli na sa Maritime Police ang anggulo nga adunay foul play nga nahitabo. Patay ang duha ka mga tawo sa managlahing disgrasya nga nahitabo sa City of Naga. Ang detalye sa report ni Femery Dumabo. Nahitabo ang unang disgrasya pasado launa sa hapon nitong Sabado sa National Highway sa Barangay Balirong. Ang mga nalambigit sa disgrasya usa ka mini dump truck o dump truck nga nagsunod sa pagpadagan padulong sa Cebu City. Matod sa kapulisan sa City of Naga nga nag-una ang mini dump truck sa dihang ni overtake unta ang dump truck. Apan kalit nga niliwag ang ni overtake unta ang dump truck. Kaya adunay gikatagbo nga laing sakyanan. Hinungdan nga naigo sa truck ang mini dump truck. Tungod sa impact, nalagpot ang tulo ka mga babaeng anaa sa likod nga bahin sa dump truck. Ang maong mga babae gikan matud pa nag-hiking sa bukid sa City of Naga ug padung naunta pauli sa Cebu City. Gipahitch sila sa maong mini dump truck. Ang usa kanila, ang 23 anyos nga babae ang nakalas, samtang samdan ang duha. Sudden stop ang kauna. Tungod kaya na po yung close nga dump truck. Pag-overtake na nanay dump truck, so ibalik siya sa iyang right of way, sumutang nabanggaan na niya ang nag-una nga mini dump truck kay ni sudden stop man siya. Nasikop ang 25 anyos nga driver sa truck,
kinsa pasakaan og kasong reckless imprudence resulting in homicide and multiple injuries. Drive safely lang yun kay labi na nang dapit sa road going Toledo on Uling Road. Kuha na siya kanang daghan kayo og blind spot diha nya. Dili ba siya straight kano siya mga curve siya nga dalugon pag yun. Pasaka o dalugon daghan kay nadisgrasya gid kita. Samtang patay diha dayon usabang usa ka 36 anyos nga motorista sa dihang kalit kini nga nibangga sa sementadong pader sa usa ka panimay sa Barangay South Poblacion, City of Naga, pasado alas 3 gahapon sa kadlawon. Sa pakisusi sa kapulisan nga posibleng nakainom og ilimnong makahubog ang motorista ug kusog usab ang padagan niini padung kini sa Southern Cebu. Na overshot matod pa kini diha sa iyang pagmaneho. Matod pa sa iyang family nga na siya gamay problema sa pamilya. Away-away pa. Kasi ko lang to nakainom. Kusog padagan daw sir as per sa mga witness. Pero ayun sa witness kusog padagan ni bangga sa balay sa pader sa balay. So kadlawon ba yato walay traffic, walay sakyanan. Overshot ito siya. Obani Clifford lumayag, Femari dumabok. Balitang Bisdak. Hapit mapasok ang usa ka SUV sa usa ka butika sa Barangay Dumlog, Talisay City kagabi. Naigo niini ang glass door sa entrance sa dihang padung na untang mo park at tubangan sa butika. Ang maong automatic SUV gimaneho sa usa ka 82 anyos nga lalaki. Samdan ang usa ka security guard human maigo sa mga buak nga bildo. Apan wala na kini magpadala sa ospital. Matod ni Joy Tumulak, ang hepe sa City Toda, nga wa na matud masayod ang driver kung unsay nihitabo. Nga mikalit sa paglahos ang iyang sakinan paingon sa butika. Duda ni Tumulak nga posibleng natamakan niini ang accelerator sa sakinan ug nagkasettle ra hinuon ang driver ug ang tag-iya sa butika nga bayaran ang namugna nga kadaot. Labi na gid ining mga nagdaog mga automatic na mga sakyanan. Wa joy ko mo nga kung pinalitan buhonong ta, i-turn off lang gid nato ang makina, no? Aside nga i-turn off nato ang makina, it's the time pod nga imong birahon ang handbrake. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Time out una sa trabaho ang pipila ka mga pulis sa Mandawi nga gipaubos sa training sa bread and pastry making. Gilaumang makatabang usab kini sa ilang pagserbisyo sa komunidad kung may mga aktibidad nga himuon. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Break una sa police duties kining 25 ka mga sakop sa Mandawi City Police nga naabta namo sa Upaw Barangay Hall. Gikan sila sa lain-laing istasyonan o sa headquarters mismo. Lakip na ang pipila ka mga non-uniformed personnel gipaubos sa training kabahin sa bread and pastry production. Moabot sa 18 ka adlaw ang ilang session magkat-on sa paghimo sa lain-laing mga produkto. Ang ilang gihimo ni adto higayuna, choco moist cake ug mga butter cookies. So this is one of the qualifications offered by TESDA. Learners or beneficiaries are entitled to learn the basics of baking different kinds of breads, baking different kinds of pastries, baking different kinds of cakes as well. Pinaagi sa Lone District Office, naka-avail ang kapulisan sa programa. Nga kung mahuman nila, pwede sila makakuha og NC2 certificate. Matud sa ilang labaw, gawas nga mapalambo ang abilidad sa ilang mga sakop, pwede sa pang negosyo. Magamit sabang ilang nakatunan kung dunay makalihukang ilusad ang PNP, ang ilang mga sakop na ang makaandam sa pagkaon ug makapaambit pagyud sa uban sa ilang nahibaw-an. Long term na tumungkawan is that during engagement sa community, na feeding program o namin dako activity dito, pahinamad sa mga barangay, kami na mag-prepare sa mga pagkaon dito. Kauno nila, patudluan po sila aning pagluto. Samtang laing plano sa MCPO ang pag-train sa laing grupo sa mga pulis, labi na katong nag-drive sa ilang mga patrol cars sa automotive troubleshooting. Makatabang sab kung ma-assign sila sa field ug dunay manginahanglan sa ilang assistance nga mga motorista. Nico Sereno, Balitang Bisdak.
Padayon gihapong makitaan sa mga sinihan ang makapatindog balahibo nga wag kang titingin. Gani, waog tuo ang pagdugok sa mga fans sa gipahigayong block screening sa Gen Z horror film. Pipila ka mga cast ang nakiduyog sa mga fans sa pipila ka mga malls. Bugsa mga kapuso, ayo si Piata ang pagtanaw ni ini sa mga sinihan nationwide. Sa unang semana sa implementasyon sa 4-day workweek ug work from home setup matag Biyernes sa Mandaue City, adunay mga kliyente nga napalaw ug mitunga aron unta mo transact sa City Hall. Ano ang report ni Nico Sereno? Sa grounds pa lang sa City Hall, mingaw ug menos ang mga sakyanan ning unang Biyernes sukad na patuman ang 4-day workweek sa syudad. Pero matag karon og unya, may nangabot gihapong mga kliyente nga dunay transaksyon. Sama nining senior citizen nga miadto sa City Treasurer's Office kay mikuha og sedula. Naakomodar hinuon sila kay may mga staff nga nag-duty gihapon para mudawat niini. Pero may ubang mga mituyo pag-adto sa City Hall ang wala ma-entertain sa opisinang bisitahon. Kining usa nga nakakuha hinuon og sedula pero may usa pa katuyo nga wala nabuhat. Imot ko. Sige lang nga nakakuha kong sidula. Nakakuha ka. Importante sa sidula ko. Pero ang katong sa bayad sa buhis, balikan na lang nimo. Balik na lang ko. Balik na lang nimo. Balik na lang ko kay limot mo sab ko nga Bernice Mandero, Malambero yung trabaho kay patram day kadlaw gi kon day atong Lunes. Kini usasab ka kliyente pag-abot sa City Hall nagminghoy sa pagtuo nga walay tawo sa opisina nga iyang adtuon. Mangayo unta siya og certification para sa employment. Pero namasin gihapon si Anneli pagsaka sa second floor kung dunay maka-entertain kaniya. Og nalipay nga nakuha gyud niya ang dokumento. First day pa man ron sa Friday nga work from home. So naginay medyo malibog pa. But hopefully next week mas daghan na ang mahibalo. So mas efficient na ang setup. Samtang gipasabot sa city administrator, bisan Biyernes, doon naghihapoy tasks ang mga job order employees nga kinahanglan nila nga ma-accomplish sa balay. Kaya naglibog mga uban sa laging GO nga abilag 4 days na lang work. 5 days gapon. But ang Friday, kung reports lang, pwede sa balay. But kato mga opisina, trabaho nga kinahanglan dire buhaton gyud physically sa City Hall, mao gyud sila. Mao na gi-arrange sa mga departments. Nico Sereno, Balitang Bisdak. Usa ka habal-habal driver nga matud pa naungo sa online gambling ug nagkautang-utang ang nanulis sa 22 anyos nga cashier sa tindahan ug LPG. Nihitabo ang insidente sa Barangay Dumlog, Talisay City. Ang 28 anyos nga suspect giila nga si alias Chris ug mulupyo sa sitio upper Pakigni, Minglanilla. Matud sa kapulisan, gamit ang toy gun, gitiunan sa suspect ang biktima ug nadagit sa suspect ang usa ka bag nga adunay sulod nga 8,000 pesos nga kita sa maong tindahan. Nadala usab ang 4,000 pesos nga personal nga salapi sa biktima. Lakip na ang iyang cellphone. Daling gihimo ang hot pursuit operation human magpakitabang ang biktima sa kapulisan. Sa tabang sa CCTV sa lugar, nailhan ug natultulan ang suspect kinsa nasikop sulod sa iyang panimay sa Minglanilla. Mismong ang asawa sa suspect ang mitug-an nga naa kini sa panimay kay wala kini makauyon sa binuhatan sa iyang bana. Lakip sa mga na-recover ang gigamit nga toy gun, cellphone sa biktima, apan wala na ang salapi. Kasong robbery ang gikatakdang ipasaka batok sa suspect. Nasikop ang 52 anyos nga lalaki human kini mangawat og mga tsokolate sa usa ka tindahan sa Barangay Bulacau, Talisay City. Ang nasikop mao si alias Edelito nga taga Mambaling, Cebu City. Ang suspect misulod sa tindahan dala ang usa ka itom nga bag. Sa pakisusi sa kapulisan, ang suspect namunit og mga chocolates ug diretsong gisulod sa gidala niya nga bag. Kay wala moagi sa cashier aron sa pagbayad, giharangan ang suspect dihang pagawas na kini sa tindahan ug nakuha gikan kaniya ang mga chocolates nga mobalor sa kapin 5,000 pesos. Kasong pagpangawat ang ipasaka batok sa suspect. Gipaubo sa psychosocial intervention ang mga overseas Filipino workers gikan sa Middle East nga na-repatriate o nauli sa Pilipinas.
dungan sa pagtunol ug hinabang para kanila. Samtang gidagsa ang espesyal nga job fair nga gihimo sa Kapitolyo kagahapon. Ang detalye ni Nico Sereno. Gitapok sa kumustahan program sa Department of Migrant Workers o DMW ang moabot sa 30 ka mga Sugbuanong OFWs. Sila ang mga na-repatriate o nakauli sa Pilipinas karong bag-o, sukad na hitabo ang gubat sa Middle East. Dungan niini ang pagpahigayon og psychosocial processing session para kanila gipangunayan sa taga DOH. Si Vincent Polgo, unom ka tuig nga nagtrabaho isip bodigero didto sa Oman. Pagbalik dinhi, naghabal-habal driver siya ug nagnegosyo gamay. Among gikadlukan ang nasa pamilya diri na sa Pinas. Kay sila may gamonitor na mo na may grabe kay kulba ba kay sa amoa dito. Advice mo sa akong mama na kuan sa mangita lang sa kong lain na country. Lain na country kay lisod kay ang Middle East karon. Ang ubang nahinabi namo nga mga OFWs nga gikan sa Kuwait miangkon nga gibati gyud og kahadlok sa sitwasyon didto. Maong nakadesisyon nga mupauli. Makita jud mo asin maka-trauma jud siya didto gyud sa Kuwait. Pero so far magpadayon na magyapon ang work didto bisag mga lanay mga bomba-bomba ba. Naay ang government na to nagkuan og program for repatriation ni Grab na lang pod mi. Ana kay lisod sad kaayo layo ta sa pamilya. Kuyaw kayo dito nga sige kuan ang missiles unya. Sige sirin so siyempre natay pamilya sa Pilipinas. Wala ka gyud daw. Dili na. Magnegosyo na lang diri sa Pilipinas. Naghiusa ang 20 ka mga ahensya sa gobyerno para sa paghimo og komprehensibong plano para sa mga OFWs. Gani, sa gihimong local ug overseas job fair niadtong Sabado dito sa Kapitolyo, sila ang priority sa pag-apply. Well, now you're back home. I know, naapay ka hadlo, pangutana o kabalaka. Okay ra na, those are voluntary days. Full cycle reintegration, no? Ito yung bibigyan natin ng kabuhayan. Yung ating mga bumalik, yung mga repatriates. Gawa sa mga repatriates ug uban nga mga kanhi OFWs, gibuksan sab ang job fair para sa uban nga mga nangita og trabaho. Moabot sa 1,500 ang naakomodar sa maong kalihukan, kundi 51 ang na-hired on the spot. These are just not numbers. They represent lives being rebuilt and futures being reshaped. Today is not just about jobs or pagbulig, pagtulong, or pagtabang. It's also about your return, your heartful return dito sa anyong mahal na lalawigan ng Cebu. At there's nothing like pagbabalik na o pagsugod kung bag-o. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Padayon nang nagpalayo sa Philippine Area of Responsibility ang bagyo nga may international name nga Sinlaku. Sa pagkakaroon, wala na gibantayan ang pag-asa nga daotang panahon. Apan posible gihapon wanon ang ubang lugar sa nasod tungod sa pagpanugdog og kilat. Easterlies gihapon ang nagpasulabi nga nakaapekto karon sa hapit tibuok nasod. Taliwa sa kainit o kaigang sa panahon, posible gihapon wanon ang pipila ka mga lugar sa nasod, ilabi na sa panahon sa kagabion o kahaponon. Subay usab sa rainfall forecast sa Metro Weather, ubos ang kahigayunan nga masinati ang halapad nga pag-uwan-uwan sa Eastern ug Central Visayas. Apan anaa gihapon ang posibilidad nga masinati ang katagatag ug dali lang ang pag-uwan-uwan sa pipila ka mga lugar sa Leyte ug Eastern Samar. Posible usab nga uwanon ang ubang lugar sa nasod. Umukato ang labing dako ug nagunang mga balita sa Central ug Eastern Visayas. Daghang salamat mga kapuso. Ako si Cecil Kibod Castro ug kami ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Walay gidapigan, walay giprotektahan, kaniadto pa hangtod karon serbisyong tinud-anay. Mayong hapon mga kapuso.